Matats, dara tong lupoy, Matats, ha. Ato nang kilawon. Og naa pod tay nukos nga dako kayo. O dara, Matats, oh. Sugbahon naman ni, Matats, kay mga ligo mi, no. Siyempre di po na mawala tong flying fish na pinakadako diha. Unya mga ligo mi, Matats, pero dili diha sa dagat ha, sa pool. Gusto mo muban? Tara. Oh, Matats. Naa na ta sa binyo. Dara, Matats, oh, atong isugba gani ha. Ah, atong isugba, sugbahon nun day. Bunggo ka. Tumano itong mga alam na. Matats, magsugba sa tao. Unya ta mga ligo, Matats, kay kabalo maka ani man eh. Sugba-sugba sa ta, Matats, ha. Nya kini sugba po na to ni. Simpleng tirada, Matats. Oh ha. Kaning balo, yan na pay nukos. Unya na ni, dipinsa sa ano ba? Di ba? Napatay lupoy dito, Matats, ha. Ato pa tong kilawon ng lupoy. Unahon sa nato ni. Matats, isugba pa man to, mambak sa ta. Woo! Pagkatugnaw, Matats, di ito kaya. O, di ba? Di na ka maligog dagat kay nga naman. Nangita na ta si kaligo dito. Dili na punta sa fall. Tanang biyo, Matats, tanawa. Ah. Ah, dapo maligo diri kay. Ah, di ba? Siyempre, pag magsugba, magligo-ligo, di yun na mawala ang atong vitamins. Dira oh. Dili lang kay isa, duha na. Tagbaw ba? Di ba? Nya ato di kilaw ang lupoy. Matats, ato natin plano itong lupoy. Lupoy na ha. Yan siyempre, ato sinugbang beboy. O, dala ang ingredients niyo. Largo na na. O, di ba pipino? O, di ba, Matats? Kinilaw. Ilawan dayon nun sa day. Lami na. Wa pa, wa pa. No? Snug ba, snug ba, snug ba? Ilawan na to, daan kay unya ani. Maulihit na. Alam na. O, di ba? O Matats, naipagukod, budburon. Tete lami ah. Kape manok. Bisaya ang manok ni ha. Ako na nagpungutana ganyag. Usa ka klase nga Bisaya. O Matats oh. Bisaya ang manok na. Gisabaw na mo. Hey, happy birthday. Salamat, tol. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday To you, Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, that's a blow the candle. That's, oh, dami ka puto. Sa tao ka ni. Chop. Oh, that's ano ba? Sa tuli. Nga, nanay kinilaw. Sinugba nga niyang b-boy. That's, asas. Ito lang na isa sa ilan. Aray, ang tagit sa kaya ho, dahil. Lumpia. Ah, pang sinabawang Bisaya. Di pa yun. Jesus. Oh. Oh, daw kayo ba? Yeah. Matats! Sabab na! Hindi ni mawala atong mga recipe, Matats, na lupoy. Pampagana ba? Manok Bisaya. Pata na birthday ako ato followers mo tagaan ako cake. Maro ta marigalo, Matats.